Duha ka mga babae nga nagtrabaho gud sa kabar diya sa barangay Mabolo, Sudad Subo ang gidala sa Mabolo Police Station diyan karon lang nga buntag. Kini human nga ang maong mga babae nga nag-edad og 25 anyos o 30 anyos nagbugno sa ilahang nga gitrabahoan nga bar. Atong nainabi ang mga biktima ingon man ang katong babae nga kontra niini ang matud pa ang rason gingong sige pa dungog ang matag usa nila hinungdan nga wa nakagwansa og nahitabo ang binugduay sa duha ka babae. Ang biktima nga 25 anyos nakaangkon og black eye sa mata ingon man bukol sa iyang agtang samtang ang katong babae nga yang gikabugno nga 30 anyos wala ra maunsa apan wa ni sila nahusay sa police station hinungdan nga pasakaan og kasong physical injury ang 30 anyos nga babae. Gani kagani nagawa sa police station nag-abot ang ilang mga kauban sa bar ug iyahay sila og laban og dapig og balwarti-balwarti ni sila apan desidido ang biktima nga dili nga mopasaka og kaso o gani gusto nini nga bayran ang damage nga naangkon sa iyang naong ug sa iyang agtang karon kasamtangan nga natanggong sa Mabolo Police Station ang 30 anyos nga babae. Kini sa Desmay Padilla sa Jimmy Super Radio DYSS dapat totoo.